Hello guys. So, one three go. Karon nga kamong duha ba hello guys, mayong adlaw ana lang. 1 2 3 go. Hello guys, welcome. Mayong buntag. Welcome to our vlog ana. Go. Hello guys. Maayong buntag. Hello guys, mayong buntag ana ba? Go. Diyan sila sa maayong buntag. Kana ra. Hello guys, maayong buntag. Asi ari mo tingo chance. Basta si Muka mo dadon. Ug si Moko. Og si Moko. Og si Aryan. Ayan. Hello. Ayan. Hello, hello, hello. Kagurog eh. Mapit sa amin sa kilid sa hinitap kay maghatod ni og tanom. Baligya sa umbana. Ana mutate eh. Oh, mutate siya nga Negroy. Aping kutsin. Nag-mutate siya ba niya. Baligya na matugit taga kilid sa Novo nga mo palit. Ani? Pink kutsin mutate. Guwapa kayo yung buwa kay nag-heart. May na lang po ni additional income kay papalit sudan ba makakaon. Kaya baligya na mo rin ida kay karaan nga iro. Baligya ka mo ko. Moko. Uy, baligya ka ha. Kana siguro. Kato to ah. Yellow ha. Building. Kalau ko lang talaga si Tapa Sigmoon eh. Ang Sigmoon eh, habog. Moka. Lang na kanay marka nga. Garden to. Oo, ayaw tuloy din. Upload na niyang buwak niya. Go. Hey guys, welcome to Ayan. Birthday. Ilang Juday birthday. Ano tubang? Go. Hi guys, welcome. Birthday. Toyong. Birthday day yapon. Sama sila birthday. Welcome to mama birthday day ay. Ano siya sa Graham. Mo ni price nila. Barato ka sila dire. Lamian to gid milk tea. 80 nilang 80 or 29 pesos ang ilang XL. Large pero XL la sa uban eh. Graham Avenue. Kilit sa nainin daog. Saging. Prutas. Lagi. Ikan sa tropics. Okay, siguro rin yan. 40 meters. Oh, kilit sa Coralandia. Ito. Ay, pasud na lang kuno palihog. Cellphone. Awa ilang 39 tindakuha. Kamagmahay. Well, tagot mo na. Tagot 40 na. Tagot Ah. 20. Ari at bang tawa lang. Signal na ka. Tag-o man. Ang talagsik nagbay. Sige lang kay. Ito iligo niya itong mga kagid-kagid. Oh, labi kay Karsadas nabig ako. Kapag daw naman diri pag naging ilang buwan. Sus, ginoo. Tarong di budgeta na ganila kay daghan na maligo Hindi niya. na kayo. Oo, butog jud adto ba tumoy. Mga video ba? Iko na. Saan ba hubog kay nagsaka na wala na yung problema kay. Di na suka madama sa onas. Iko mo dun. Wait sabi. Parking sa tabi yan. Ano yung mga kuan? Hindi na bayad ng wax. Sangko na na dyan. Sangko na. Bawas isa. Should gisiradan ang kilid nga agianan tong nasig tarong nga. Agianan. May agianan gamay ari. Pwede ko nuliguan sa sud. Hinay mo kay sing ditso ka na narbe lambre. Bata pa ko. Ditso mo ko. Ano mo ba hinay? Hinay intaw ni mo ko. Ano lambre. Ngayon, naging tanin dito mo ditso to kaya itong matagpikian ng butog ahat.
Kinahunasan lami ipanginas. Wow. Yee! Moka. Moka. Mas kayak dito sa dagat. Oh. Yung may wala pa. Oh yeah, oy. No. Saging ug kamuti, pare sa milk. Melting. Ba pa kailang milk. Pare sa milk. Mocha. Bugno kung panahon ito milk tea. Mocha. Wala na lang milk tea. 39 na ha, 39. Ang dako pa jud anak ay 79. Kasi it's ilang pati habuga. Saging. Kami. Kami. Uy, muka. Ay, babaw lang ba? Muka ba? Babaw. May be. Kuti. Gutom sa. Muka. Muka. Sila guys. Dangog kayo? Wala ako gamay. Gamay. Mahawid ko. Oh my God. Tabi-tabi, maligo sa me. Bubuar, wala na bintuglaw. Ang beto ni mo. Ano? No, yung tubig. Kan karian, langay ka be? Langay ka be? Yun na. Piyong sidaan. Bandayan din ang gisang iro ha. Ano kayo? Haglok ni mairo eh. It's a salam guys. Muka, magbang ka muka. Hala, hala. Uy, pinakabawa na naman. Uy, kamu ka. Uy, kamu lagi kay. Hala, ligo pa ko. Tagwa ka sa pa. Uwang pa na. Ikaw na to. Ano dito? Liya, ulo mo. Ale. Hindi mo siya sa jacket ito.
Uy, magabot na mo guys. Ang sarang isa. Oh, nalag pa. Ang lawa na, natog na. Natog. Bye guys. Tug na ko guys. Bye guys. Bye guys. Tug na ko guys. Na. Paso, knockdown. Patoy. Awa ang bata guys. Tingnan ko nawa. Napahilo na siya dito sa daanan niya gahabol. Katugo na siya kayo. Butang ngayon tingnan ko nawa. Dito na nagsus kwarto niya gahabol pa. Ta. Oh, susluy. Tapos ligo dagat din no.